to win 10,000 pesos cash, you need to finish this Jom Burrito in less than 10 minutes. 10,000 pesos pala! Go! First bite guys, murag nakatunga na. Bro, go to jeep ka snacks. Nanay mong jeep bro. Sakay na bro. Mayong hapon mga local Cebuanos, ani ata karon sa Siborito nga Mandawi branch. Ana diri sa atong atubangan ang usa ka Jumbo Rito. And also for today's video mga local Cebuanos, mamili ta og napulo ka tawo nga atong ipa-challenge. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm sad. 21 bitches and none of them average. I'm a 3, 2, 1, go. Si Kuya, sa tanan nga mo gipa-challenge karon kuya, ikaw mo'y pinaka-relax ni ka. But ato sang i-make sure kung kaya ba yun humanon sa usa ka customer ang isa ka Jumbo Rito in less than 10 minutes. And guys, if imo ni siyang mahuman in 10 minutes, anaa kay 10,000 pesos cash. Let's go! So that we can start, let's call on Miss Nuningning of Siborito to start the timer! Guys, kada ko guys! Puno kayo ito, lang nga eh! Guys, so currently ani ata sa University of San Carlos Talamban Campus kay mao na to ang gisulti nimo mangitatag na po katawo nga mo try og finish sa ato ang burrito na gidala na polo ni Kabo and nanatay first person nga atong i-challenge bro. Ano yung pangalan bro? Ako si Adrian sa Spiverding. Vincent. Vincent? Christian. Christian. Carol. Carol? Edgar. Edgar and Teus. Binson. Binson. John Calvanius. Jankel. Ma'am, isa itong pangalan. Uy! Ay, sa panguros mo! Isa itong pangalan, ma'am. Sheila May. Charlie. Charlie. If mahuman nimo in under 5 minutes, tagaati ka og 500 pesos goods. That's right. Sure, tara. Okay. For 500 pesos, are you ready? In a count of 3. In 3, 2, 1, go! Taga Mandawi, ma'am. Hello, guys. Nga, bro. Guys! Kaya ramon na 10 minutes guys! 10 minutes! 10 minutes of excruciating pain sa pagkaon sa halang kaayong nga burrito. Grabe si burrito, thanks. Where's my 10,000? Inahulot pa rin mo ang Jumbo Rito in less than 10 minutes. Yes! No. Aliana Paldo. 10,000 pesos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Umano na yun in under 10 minutes, ana kay 10,000 pesos pala! Di ba guys, nakita nyo ganihan nga ako, gihurot na ko ang isa ka Jumbo Rito in under 10 minutes kani. Gamay ragi kani, 5 minutes ra. Kaya kay na, taas kay ng oras sa 5 minutes eh. Tawa-tawa na guys, shy type man si Adrian. Hala guys, grabe. 1 minute. Mag 1 minute 30 pa guys. Ay, sag tinud bro. Go. Una pa na. First bite guys, murag nakatunga na. Go. Na utro pod. First bite, iyan ang ikatunga.
Hala. What the? Lah, lupig siya sa mga estudyante sa San Carlos, guys. Kay usap lang kahamon. Ay, paspasan man. Ato siya stress-stress nagmayo kay para malangay ba. Ang trabaho niya, bro. Gawa pa. Ay, tipert. Dola. Asa na building, bro? Taka kaya sa YouTube po ko naghungit, wala katubag. Ay, kaya mo. Sheila May. Sheila May. Sheila May. Taas pa kayong oras, mag-relax, dili lang magpaspas, 5 minutes po, oy. 30 seconds. Oh. Kaya, eh. Gusto naman kayo? Sa story, pa ilan mo na siya, mga technique ba? Pasakay kayo ba, no? Once again, guys, karong April, mag-open na pohon ang branch sa Ceborito, diri lang dool sa University of San Carlos, Talamban Campus. So, pohon, if gusto mo, pag okay pa mag-story, giurot na. Awan na. Yun lang. Tapos na in under 3 minutes, guys. Kaya lang gitulo na lang. Pero mga to, guys, mag-open pohon ang ikatulong nga branch sa Ceborito diri sa University of San Carlos, Talamban Campus. And with that, nakadaog si Bro Carol og 500 pesos, bro. Thank you kayo, bro, for our challenge. Sana all. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 5 minutes. Fortunately, guys, wala niya nahurot ang burrito. Pero so far, kamusta ang burrito na imong ikaon, bro? Lami kay siya. Sa gimong ko ano, lami, kinako diri ha. Pero so far, first time na burrito, lami di. Lami lang. Lami siya. Diri sa local Cebuano o sa Ceborito, bisa pa magwa niya nahurot ang burrito, muhatag yapon ta og 500 pesos. Bro, thank you kay bro for participating sa atong pa-challenge. Vincent, ayaw sa dali Vincent! Pataasa sa itong video, Vincent! Vincent. Anong iumang-iuman na yun? Na 10 minutes na itong video. In under 3 minutes, gihurot ni Vincent ang beef burrito. Kamusta ang taste, bro? Very exceptional, bro. Very exceptional, bro. Malasa ni mga spices niya. Napugos ka or ganaan ka mo daw sa 500? Bro, I'm not lying, bro. Ah, good! Muna ang gipangita. And with that, bro, from Ceborito, 500 pesos! Tinuod na, bro. Ano binuang? Picture mo yun, bro. Our time now is 1 minute 45 seconds. Lo? Oh, guys, wala ko kasabot, guys. Kasi ka-suggest ano niya, bro? Kasi ka-suggest atong mag-race sila? It was him. This is just it. Last bite. I'm Oh, trash talk. Trash talk at its finest, bro. Enjoy ko na lang. Enjoy ko na lang. Before we end this, bros, tell me, bro, how is the burrito? It was amazing. Was amazing? I really liked every bite of it. How was it? Siyempre, still good. Still good? I'm savoring it. Nice! Look, si Juan yung pinagdating, paspasan! Patay, wala na. Ay, halal! Kaya sa wala, tiktik na sanding na. Dito sa Ceborito, daghan pa kayo sila og mga putahe other than their burritos, guys, the grilled chicken and the Korean beef. Ana pa sila quesadilla and na pa sila mga shake ug uban pa. Daghan yun, guys, lang pwede ninyong mapilian or mapalit dito sa ilang mga branches mo nang if nag-crave mo og mga burritos, ato na sa Ceborito.